Hay. Humok na gid. Oh, pork tender. Ana ra pag luto og halang-halang. So guys, magluto taron og halang-halang di bulakaw, no? Daratong gigamit is ang dominant nga manok. Na lang i-cubes lang ninyo. Nana. Tawason sa nako. And syempre atong mga lamas mo na siya, no? Luto na tagay guys, aso-aso na ato ang ah oil. Ihuratan ni ang mantikang Bagyo. Gamit mo kuan guys, coconut oil, mas healthier siya kumpara sa mga ubang oil. Then sagol na dayon ato ang atong mga aromatics. So, una na itong ginger. Magbilin ta kay napaglutuon usaron, which is dugo-dugo pero initon ra. O, ana lang no, ang ginger. Skin on nga garlic. Natas outdoor nagluto ha. Dire sa Bulacau. Na, medyo saba gamay. Then onion. Simple ra, gisal-gisal. Ana. Then atong iad ang sili. Muta na dire guys, bisag namin sa gawas. Then itong spring onion gamay. Sili nga green, akong gisagol, spring onion. Dayon, sili nga hang. Ato lang tungaw ng sili nga hang. Para inigdeng luto ad pata. Yun yung rang gisalon tanan, no? Muta na eh. So, add na dayon na itong manok. So, ato lang o kayo, no? So, kayo lang na to guys, no? Ayun, libas ha. Asin ha. Nami kay ni, no? Ikaning manuka, amo aning binuhi. Mao ni katong dominant season nga laki. So, tabunan sa nato siya guys. Ato sa na steam, no? Nasa kamay among tabon pero na. Oh, lamig kay ni ato lang halang. So sunod atong buhaton guys, atong butangan siya asin atong timplahan dire gamay, no? Humot na kaayo. Tangan tog asin, gamay lang. Kaya mo adjust pa man ta may kanindot yung luto. Gamay lang din. Add soy sauce. Lagi soy sauce. Gamay lang. Mauram na available na mo. Gamay nga ground pepper. Kailang dayon. Humuta na guys. Then this part atong i-add pod ang gata. Kung namoy gata sa lubi mas lami pero atong gigamit ron dire is coco mama. Half lang sa gata. Ito lang ning tungaon ang pila ni kml. 200. So 100 ni una tong ibubo. Para samot siya og ka lata. Then next is i-add pod nato dire nga part ang sili. Kaning sili dire gamay.
Kaya mga spring onion para humot kay siya ba. Lami ni siya pulutan guys no. Kayo na to. Then ato na pong steam balik. Na. Mutoy. Then tabunan na to. Hinayi lang ninyo ang inyong kayo para dili din mahubas ang kuan sabaw no. Balik lang ta after iniglataan niya. Padong na ni luto. So guys, atong i-check atong manok ko kani hubas-hubas na siya gamay oh. Kani pa atong i-check pug kuan na ba siya? Humok na. Humok na kayo. Pork tender na oh. Lah. Then kani ba mabuwag-buwag ang mantika gani na. Lami na kinistanan. So ato ang i-add balik ang kuan katong sobrang ako kumama kung kuan inyo ang gigamit permerong gata ni. Permerong piga di ay sa Tagalog pa. No? Na Christian dre ang kauban. So tong kayon butangan po nato og ground paper gamay. Bina na to kay magdugo-dugo pa ko. Kaya kayon lang nato. Then atong pahubson gamay ang iyahang sabaw. Then daog na ni ako naman gitilawan lami na kaayo. Another kuan 5 minutes na lang guro ni. Hinay lang inyong kayo para dili mahubas. So guys, tara, luto na netong kan atong i-double check og humok na bagyo ni siya kay basig usahay. Humok na gyud. Oh, pork tender. Humok na gyud siya guys. Kani betilawan na to. Amo nga. Bago na nato nga mag-ada og kuan. Garnish na to og spring onion. Ana ra pag luto og halang-halang.